Ay, dito dito. Ay, aga. Ano nung ka? Ako tuma ay paita man yung kinabuhi eh. Wa pa'y sundaan. Paita yung sundaan na. Mao gyapon. Paita ni kinabuhi ah. Puro na mas kamunggay sundaan. Isang tuig na kung gusto ag kamunggay ani sugod pandemic. Okay ra na subak wa pon paita gyud ni oy. Paita ning usara tong kamot oy. Mga plito trabaho di ta dawaton. Di usara itong kamot. Punya kay mukaon man taon saon man eh. Gilibog na kun siya nga buhaton no ni oy. Agu akay na eh. Kun nahuna ang pugog dautan ani. Sa kay angay buhaton na ni oy. Ah, sakit ng oh. Sikoy! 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 Kabaw kong nakakadiha ipagtago-tago. Gawas dia, gawas. Tingog mo rin sa tagihan ni akong gibangan. Unsa maningil na po ni ba? Ay tawar mo jud kwarta ron oy. Patago ka ako, di ko motingog, di ko motingog. Ano ako mulok-lok ko dire. Sikoy! Gawas dia, gawas dia. Kabaw ko nagtago ra jud ka diha. Kay digay karon mo gawas. Magtawag kog pulis. Ha, gawas na. Ayaw tago-tago dia, kabaw kong nakakasod. Gawas na dia, gawas. Ah, bahala kaya oy. Magkubugawas oy. Tago ako. Ya, padung na dire. Aha. Naara man lagi ka diri lagi gatago-tago mo kang animala ka, ha? Uy, Ano boss. gatong-tago mo ka? Bos na amri ka diri bos. Dali bos, dali bos, dali bos. Unsay sod nga na naman ko sod. Wa mapabuta-buta lagi ka lagi ning taong wa ka bayad sa abangan. Batay bos, ojo ko bantay mo nakatug mong gugubos. Dali bos, dali bos. Oh, ay maghihi mo nanako sod. Bos linggo sa bos kay unsa may gusto niyo bos? Kape, juice, kutawan ka na ho kay arong kuan ba pabugnaw ba kay ya gusto pa kag init panahon linggo sa diha kay ako'y bahala nimo bos. Ah, dili na. Dili na. Ay kog lingaw-lingawa, kape-kape. Ni ara ko dire kay maningil jud ko sa napo kabuan nga abangan. Ako ginangkwaon karon kay nanginahanglan na jud ko ana. Batay bos, unsa may hong ikabayad to nimo bos? No, man tay trabaho ron bos. Tanaw, tagsa pa mo dawat no kay bawo mo jud kang pungkol ko daan. Result pug trabaho ron kay sira pag mga kumpanya. Taw koy kabayad nimo bos, panyuwa sa ko taon bos be. Bisig sa buwan bos. Dili mahimo. Karon dayon. Kwarta bos bisag usahan pa nimo bos. Wa man jud ko bisa pag saon pa ko nimo. Kalugaton pa nimo tanang kwarto riha. Wa jud ko kwarta riha jud bos. Isog dali ko kamunggay. Alimitan ti ka. Tagaan ti kag duha ka oras. Duha ka oras. Mo balik na ko kung wala pa kay kwarta, papahawaon na ti ka dire. Bos, ka bos ayo taon bos. Ay luhod ako kay dili ko santos. Barog dia, barog. Muadto na ko, mobalik ko. Balik ko duha ka oras ha. Tagaan ti kag duha ka oras. Awa. Labayon ko. Saan mo na yung pagbayad no? Limitan na kung 2 ka oras. Asa mo kung kitag kwarta ng 2 ka oras? O man yung kwarta dire? Ay, husto. Naam na ito eh. Kitrabahoan na itong naging simana di ay nga wa panahon na makubra yung sulido. Sa kasimana po to ba? Maay na laman to. Sakto alkot ng toon. Maay na laman to pangkati ni boss ba? Kay jawat makahatag ko gamay. Bahala na mag... Di pa ko kahatag sa pool. Basta kay bayran na to. Uy, so problema sa boss. Pasig masugot na to. Sakto ako itong toon. Ayo. Ayo. Boss. Oy, Oy boss, kanang naalig ko boss kay maningil ko sa katong sildo nang tulok adlaw bag trabaho atong simana kay bayad lagi ng boarding house boss kay naningil ako tong landlord mo dito. Ya okay ka bayad. dito ka masuldo eh. Wala boss oy kay football bay ako namo tutulor bay ko adlaw.
Pila to ka kadlaw? Tulo. Tulo ka adlaw? Tulo ka adlaw, di bali 600 po to, boss. Tulo ka adlaw man. Tulo ka adlaw 600. Tag pila day mo pila to imong adlaw ato? Nag-aambi ko mo tag 200 ang adlaw. 200 day imong adlaw. Oh. Tulo ka adlaw susi. Magsabot ana, tulo ka adlaw mga. Oh. Ay, kasimple na rin kina. Oh, dera, 300 ni. Sod ni sa unom ni atulon mo kadlaw. 300? Boss nga, 300 naman ni boss nga. Tulong mo ko ka adlaw, tag 200 mga adlaw. Tagpila imong adlaw? Tag 200. Di Tag dapat 200? 600 ni. Oh, nya usay kung trabaho ka, usay imong gamiton kamot? Kamot ang samdi ay. Nya tulo ka kadlaw. Tulo ka adlaw, Tagpila imong adlaw? tag 200. Tag 200. Oh. Nya usar magkabok imong kamot. Di Oh. usagatos ra ang imong adlaw. Mo mao ra na. Tag sagatos mo adlaw kay usara kabok imong kamot. Boss? Mao na gina, mao na akong sweldo gyud basta pungkol gani ka. Mao na akong sweldo. 200 man mong adlaw, nya usa ka imong kamot 100 na lang na. Ita kayo ni. 300 ra. Sus ko Ginoo. Di mo dawat si bosan ni 300. Tag 5,000 ba ang abangan ni kada buwan niya. Tatdagan na ng 300. Asa mo nakasugot? Kung nahurot na silang paglaom aning kemtangan ni Ron. Usara dyan yung hinduman ako nga makasulbad ang tanang problema ani. May pay maghikog na lang ko. May pay maghikog na lang ko. Sakto. Maghikog ko puslan man. Wa ko'y uyab. Wa ko'y kwarta. Pungkul pa ko. Wa pay mo dawat no sa trabaho. Mag-antos pa ko. Sa may buhato na ni. Magpay maghikog na lang ko. Sakto. Labong wa pay duha ka oras. Sugda na nako ron. Adto ko dito maghikog dapit kanang way tawo makalabay. Karon. Bahala na lang oy. Kaysa naman mag-antos kong mabuhi ko. Mag-antos ko, daghang mo sig paningin. Gutom pa, magsigig kaon, datang kamunggay ani. Pahitan ni kinabuhi ay. Sige, sige. Ito na ko. Puslan ba na? Muna nagkatapusan ang kinabuhi. Puslan mo daghang kanang problema nga mabot sig kinabuhi. May magputlo na lang ni ang kinabuhi. Pinaagi ni PC. Ihukot ko ni dire. Ihukot ko ni. Para wagtang na tanang problema. Run. Ay, gigog-gigog. Kibo ka sa problema mo ha? Problema. Ha? Kibo ka nagkakibutang nga bayran niya gusto mo rin isulta nga Hindi magkikog nga ko. may sulbad ng hikog. Isli mo sulbad. Isa mo pagkabayadan sa mga utang kita kang punggol ko di ko ka trabaho kay wa koy pangita. Muna mo na yung sulbad nga. Ano mo ko gibalda ka pawa di. Tuwas ko rin. Ayun lagi. Ayun lang hikog-hikog. Kawan. Mora na yung pagkuhan. Usa pa yung main gid ni mga problema. Ang problema dyan, boss. Di ko kita trabaho. Kitungod na yung kemtang. Kita ka na yung kemtang. Pungkol ko. Isa mo na. Wala kay pikas kamot di ay. Klaro man. Imo pa siyang nagpiong. Gabi hapog hawak. Ay, ano? Pahawa na. Pahawa na. Ay lagi hikog-hikog lagi. Og ka na raputol imo kamot tungod na maghikog ka. Nya, Oh. kita ka na oh. Wala man gina naghikog oh. Tanawa na, putol lang yang duha ka kamot. Gasig sayaw-sayaw. Mito, no? Ano naman na siya? Ato ko nung ato, Umi. Oh. Uy, nasa ka? Ibuang ka? Ha? Meron ka? Ako magaling nga putol. Gugo na kahuna-huna pa maghinikog-hikog. Ikaw pa nung duha ka bok mo pungkol. Napakay tayo nga maglipay-lipay. Happy-happy pa ka. Wala ka problema. Hoy, ngano ka noy? Usa may problema nimo? Ako, wagtano ko maghikog. Kina problema ko ng buktol. Di ko kakitag trabaho. Kita nga pungkol ko. Ikaw nung duha ka bok pungkol mo. Kamot, lipay-lipay. Pero kagsayaw-sayaw nung diha. Usa lipay sayaw-sayaw, ha? Usa lipay sayaw-sayaw? Oh, sayaw ba ito Ha? ka? Nga perting katula ni akong itlog. Usaw man ako ni pagkutkot. Ha? Kaya mga ito. Ha? Usaw man ni pagkutkot. Sa kinalasan. Nakat, naahop na to, nakat. Kanan, kira. Kira. Thank you so much. Naglurol pa na. Oron ba na? Atong kameraman. Ngit-ngit atau pa kita. Okay. So,
Lagi ang mga bloopers na to nga mga Oo. sitcast. Action. Kung ganira. Kaya sila okay to pre. Kaya yapin mo to lang mas pre. Sayo. Behind the scene mo na eh. Behind the scene. Ay, wala na record dun eh. Kamera ko pre. Pre. Isa. Kamera pre. Yung kahawin ko. Na may paso. Aw, magpakamera ka. Naulang na. Kana kay nay may kon anong kon nay kon baka lang kamatis ka na ba? Are pre. Abre. Nasa pre.